What a beautiful alegria! O kabalo ba mo sa iyang pagkamadanihon nga kini puno sa makahinam na mga aktibidades sama sa canyoneering og mao ka na karon mag-uban kita sa alegria. Magsadya ka sa alegria, que alegre, alegria. Magsadya ka sa alegria, que alegre, alegria. Dayon ka mo sa alegria. Sa pag-canyoneering nimo sa alegria, adunay duha ka pamaagi. Mahimo kang mag-walk-in o mahimong magpa-booking kadaan pinaagi sa pagtawag sa ilang license operator aron ma-prioritize ka ug hapsay na ang tanan sa imong pag-abot sa registration. Ang canyoneering sa alegria mulimita lamang og 150 guests matag adlaw. Matag canyoneer adunay bracelet nga magsilbing ilhanan sa ilang pagsulod o paghuman sa mga aktibidades. Apan sa dili pa magsugod ang adventure, i-orient o na ang guest sa mga lokal aron mapahimangnuan sa eksaktong luwas nga pag-canyoneering. Dinhi sa Canlaob River, kita mag-canyoneering og dili halayo dinhi makita nimo ang proyekto ni Gobernador Junjun Dabidi III. And here we go mga thrill seekers, sugdan nato ang canyoneering sa pag-ambak and take note, there's no going back. Kawayan mapuslanon. Sukad ang canyoneering misikat sa publiko, midagsa ang mga turista sa alegria. Matud pa sa panultion, safety first, o kini ang usa sa mga rason nganong nilagda si Gobernador Hilario Dabidi III og executive order ni atong tuig 2016 aron temporaryong suspendihon ug pag-estudyohan ang maong dapit aron matagan sa skills training ang guide ug maayong sistema alang sa luwas nga pag-canyoneering ug magpabilin gihapon ang kaanindot sa Canlaob River. Amo ang gi-invite ang ato ang PDRRM and of course ang ato ang sa tourism office sa Kapitolyo aron mapadayag gyud ang mga tibuok nga mga policy sa usa ka ecotourism destination. Nauyunan nga every last Monday of the month i-close gyud nato ang river ug mag-clean up gyud tanan tour operators, tour guides and mga barangay. Ang canyoneering sa Alegria mulanat og duha hangtod sa 3 ka oras ug adunay 7 ka mga ambakunon mahimo sab kang mo-slide kung magpadailos, mukamang, mag-trekking o musaum. Ang canyoneering dili usa ka lumba, mao nga take your time and experience the beauty of Canlaob River. Og yes, you have at least 2 guides og paminaw og patuo sa ilang ipangsulti alang sa imong kaluwasan o safety ha. Number 1 jud ana, prepared mo if mag-canyoneering mo, walay duha-duha ba kay ang uban manggod tungod lang kay sikat siya. Kung canyoneering sad sila pero igabot dito kana bang dili sila sure kung makaya ba nila or dili. So dapat before mo mag-canyoneering sure jud mo nga kaya ninyo ang activity. And at the same time, dapat mo-follow jud sa guide. Among gi-train tanan amo ang mga guides sa training sama sa emergency medical response, basic rope rescue, and at the same time ang katong ilahang swiftwater rescue. Before ta mo accept og guest, atong i-ensure nga ang guest nato walay mga high blood, walay mga previous nga operation. Gawa sa pagsiguro sa kaluwasan, angayan lang nga kitang mga sugbuanon magtamod alang sa responsable o pag-atiman sa atong kinaiyahan. Tinuod nga alegre dinhi sa Alegria ug among panghinaot nga magpabilin pa kini sa umaabot nga mga katuigan. Og dinhi ning maong bahin natapos ang kulbahinam nga Alegria Canyoneering. Pagka-alegre jud mo Alegria, call your name, Stacy Tol, sa Monte Carlo, alang sa mag-uban kita. Kini si Berna Beliordon Magalion sa lungsod sa Alegria, Cebu. Buot mo imbitar kaninyong tanan sa pagbisita sa among lungsod sa Alegria ug mag-uban kita segment sa Sugbo karon hosted by Sam Monte Carlo sa CCTN Channel 47 kada Biyernes gikan sa alas 7 ngadto sa alas 7:30 sa buntag.